Sa panahon ni Moises, wa pa'y kalendaryo. Si Moises ang nagpili sa adlawng Sabado. Sa video na to karon, atong tubagon ang pamahayag sa National President sa Catholic Faith Defender nga si Mr. Ryan Mejiliano. Ania ang video. Nganong na may pagsimba sa Sabado, labi na sa mga Sabadista, ug ang Katoliko sa Domingo man ang ila. Nga akong ipaklaro ran. Sa intro sa maong video, atong nadungog nga naay Katoliko nga nangutana kung nganong Sabado ang adlaw sa pagsimba sa mga Seventh-day Adventist. Ania ang maong pamahayag sa usa ka National President sa mga CFD nga si Mr. Ryan Mejiliano atong paminawan ang iyang tubag. Nganong Sabado? Sa panahon ni Moises, wa pa'y kalendaryo. Wa pa ng Lunes, Martes, Miyerkules, Biyernes. Mo nang ampulong Sabado diha, dili sabton nga Sabado nga kagahapon. Kundi from the word Sabaton, meaning magpahulay ka. Sa maong pamahayag ni Mr. Ryan Mejiliano, iyang gipagawas nga kuno sa panahon ni Moises wa pay kalendaryo, busa dili angay sabton matud pa niya nga ang Sabado mao ang adlaw igpapahulay nga gibantayan sa mga Seventh-day Adventist. Kini nga argumento mga kahigalaan o mga kaigsuonan, usa ka pagpatalang sa mga tao. Nganuman, wa ba niabot sa inyong hunahuna nga kung tinuod walay kalendaryo sa panahon nila ni Moises, nganong naihap nila ang ilang edad? O nga no. Unsa ilang gibasihan sa pag-ihap sa ilang edad kung walay kalendaryo? Nganong naihap man ni Moises ang edad ni Adan nga niabot og 930 kung wa pay kalendaryo sa ilang panahon? Giunsa man nila pagkahibaw nga nausab na ang mga tinuig, nahuman na ang 12 ka bulan ni anang tuiga. Giunsa po nila pagkahibaw nga nahuman na ang usa ka bulan ni anang tuiga. O giunsa nila pagkahibaw nga nahuman na ang usa ka semana ni anang panahona kung wala sila'y kalendaryo nga gibasihan. Ug wa ba mo nakabantay mga higala ug mga igsuon gikan sa paglalang sa kalibutan hangtod karon nagpabilin gayud nga ang usa ka semana adunay 7 ka adlaw? Busa kana nga pangatarungan usa ka sayop og panglinlang sa mga tawo nga gusto makahibaw sa kamatuoran. Busa dili kana rason mga higala nga kumo matud pa niya walay kalendaryo sa panahon ni Moises, dili nato ma-identify kung unsa ang adlaw nga igpapahulay sa panahon sa creation. Kay nga naman, ang Dios mismo mao'y naghatag og ilhanan sa pagbaylo sa mga tinion og panahon. Ania atong basahon sa maong Biblia. Henesis Kapitulo 1, versikulo 14. Ani ang gipahayag. Og miingon ang Dios, mahimo ang mga kahayag sa hawan sa langit aron sa pagbulag sa mga adlaw gikan sa gabii, og himua sila nga alang sa mga ilhanan, og alang sa mga panahon, og alang sa mga adlaw, og sa mga katuigan. So ang Dios mga kahigalaan sa panahon pa lang sa paglalang sa kalibutan, nagbuhat na siya mga butang nga aron mahimong ilhanan sa pagbaylo sa mga tuig, sa pagbaylo sa mga bulan, ug sa pagbaylo sa mga adlaw. Mauna mga higala nga gikan sa pagsugod sa kalibutan, naaragyoy 7 ka adlaw sa usa ka semana. Ug kana nga pagtuyok sa mga sinimana nagpadayon hangtod karon. Sa panahon sa creation, 7 ka adlaw ang usa ka semana. Sa panahon nato karon, 7 ka adlaw ang usa ka semana. Sa panahon sa creation, ang ika-7 adlaw mao ang adlaw nga gipahulayan sa Dios ug iyang gisugo nga bantayan sa iyang mga katawan. Sa atong panahon, ang ika-7 nga adlaw mao ang adlaw nga Sabado. Dili na kana lisod sabton.
or Sabbath. Genesis 2, versikulo 2, ang Dios mi pahulay. Pangutana, Sabado to? Gingan lang ba ito nga Sabado? Human mahimo sa Dios ang tanan, may pahulay siya. Yeah, Sabado. Sabado? Wala. Okay. Matod pa niya sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 3, ang Dios mi pahulay. Og siya nangutana, kana ba nga adlaw nga ang Dios nagpahulay? Sabado ba kana? Atong patubagon ang ilahang libro mismo. Ania ang maong libro sa mga Romano Katoliko nga nagtugan nga kanang Genesis Kapitulo 2 nga ang Dios nagpahulay sa adlawng ikapito kana mao ang Sabado. Ania, basahon nato. Ang pangalan sa maong libro, Pasyong Mahal ni Hesukristo. Mabasa nato kini sa pahina Kapitulo 9 ug 10. Matod pa dinhi. At sa Genesis na libro na lalaman ay ganito, nang lalangin itong mundo nitong Diyos na totoo kaarawan ng Domingo. Tinutuot siniyasat ng Santa Iglesyang Dilag ang sa Genesis na sulat, aniya ay pawang tapat at Diyos ang napahayag. 6 na araw ay bago na niyari itong mundo, 10 na gawin ang tao, nagtahan sa ikapito itong Diyos na totoo. Ang tanong ni Mr. Ryan Mihiliano, kung ito bang ikapito nga ang Diyos nagpahulay, Sabado ba daw kini? Atong padayonon sa pagbasa ang maong libro. Ito'y pasunod sa atin ng Diyos na maawain, at kaya ipinagbilin na talimahin at sundin, ang Sabado'y ipangilin. Klaro na kaayo mga kahigalaan ug mga kaigsunan kung unsang adlaw ang naa sa Genesis Kapitulo 2. Mismo ang ilahang libro na maoy nagsulat ug maoy nagtug-an nga kato Sabado. Busa ang pangutana ni Mr. Ryan Mihiliano nga usa ka CFD National President kung katubang adlaw ang ikapito nga nagpahulay ang Ginoo, kung Sabado ba to? Tinuod gayod nga Sabado kay giangkon mismo sa ilahang libro. Sunod nga pamahayag ni Mr. Ryan Mihiliano ato kining paminawan. Exodus 16:23, si Moises ang nagpili sa adlawng Sabado. Dili ang Ginoo mismo. Okay, kadyot lang ha, kadyot lang. Matod pa ni Ryan Mihiliano nga usa ka National CFD President, si Moises kuno maoy nagpili sa adlawng Sabado. Ang iyang gigamit nga teksto, ang iyang gigamit nga sitas, mao ang Exodus Kapitulo 16, versikulo 23. Pero teka lang, di ba ingon niya walay kalendaryo sa panahon ni Moses? Giunsa man niya pagkahibaw nga si Moises mo'y nagpili sa adlawng Sabado, nga matod niya wa may kalendaryo sa panahon ni Moises? O murag wa na ni nagkadimaong pangatarungan sa inyong national president. Matod pa niya walay kalendaryo sa panahon ni Moises. Pero pag abot na sa Exodus 16:23, si Moises na mo'y nagpili sa Sabado. O kung may kalendaryo nga nung napili man na ni Moises ang adlawng Sabado. Nako, Mr. Ryan Mihiliano, halata kaayo ang imong pagpangilad sa mga tao. Pero napansin ninyo mga higala o igsoon, nga sa dihang nikutlo siya sa Exodus 16, versikulo 23, wa niya basaha ang maong sitas? Nga naman, kung iya kining basahon, masakpan siya sa iyang pagkabakakon. Kay matod niya, ni anang nga sitas, si Moses daw mao ang nagpili sa adlawng Sabado. Pero atong basahon, kung tinuod bagyod nga si Moses mo ay nagpili sa adlawng Sabado. Og siya miingon kanila, kini mao ang giingon ni Jehova. Ug mao ang balaan nga pagpahulay, ang adlaw nga igpapahulay ngadto kang Jehova, ang pagalutuon ninyo lutuan ninyo karon, og ang paggalungagon ninyo
lungaga ninyo karon og ang tanan nga makapin kaninyo tipigan ninyo hangtod ugma sa buntag. Kinsay nag-ingon kang Moses mga higala? Si Jehovah. Si Jehovah mismo maoy misulti kang Moses nga kini mao ang isulti niya sa mga katawhan sa Israel. So dili gikan kang Moses ang ideya sa pagpili sa adlaw Sabado matud pa sa giingon ni Mr. Ryan Mihiliano. Klaro kaayo og tin-aw nga mismo si Jehovah mao ang nagtudlo kang Moses. Nagsulti kang Moses nga itug-an sa Israel kung unsang adlaw ang adlaw igpapahulay nga angay nilang bantayan. Ug kana walay lain mao ang adlaw nga Sabado. Busa kini usa ka dayag nga pagpangilad ug pagpamakak sa ilang CFD National President nga si Mr. Ryan Mihiliano. Busa mga higalag mga igsuon, magsusi kamo sa kamatuoran. Ayaw kamo pailad sa inyong mga bakakon nga mga Catholic faith defender. Kay kung mutuo mo sa ilaha unya di mo magsusi, sigurado gyud nga magsunod mo sa bakak nga pagtulunan ug dili sa insakto nga pagtulunan. Atangin ninyo mga kaigalaan ug kaigsuonan ang ikaduhang bahin sa atong pagtubag sa pamahayag sa maong video sa usa ka Catholic faith defender CFD National President nga si Mr. Ryan Mihiliano. Ayaw kalimot sa gisulti sa atong Ginoo. Know the truth, and the truth shall set you free.